Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Ang ngano, Papa Damian? usa ba'y nahitabo ni mo muna? Nga natulala ka man. Dong, tinuod ka dong? Wa gyud ka makakita ganinas lalaki nga nagsulubog lubos puti? No, lalaki na sad. Wala kiyati mo na. Imo ra gurtong pananaway. Dili dong, uy. Pero mi naman gusto na ko siya makitaan nga magbarog sa may dakong kahoy good. Di mo na bayawi. Imagination na to ni mo, ay. Dong, gwapo ra ba kaayo siya, dong? Ha? Wala si ate. Magkamaon ang mo admire og lalaki. Shh, uy, Jeff. Lo. Hinaya ng imong tingog, uy, kay basig makabati si Papa Damian. Dili naman hinuon ko mahimutang, uy. Nganong permi man ko makakita atong lalaki, ha? Kinsa man siya? Uga. Nganong ako ra may nakakita niya? Si Jeff Waman? Wa ka ko kumidyahe lang ni Jeff. Basin og nakakita sis lalaki pero wala siya musultis tinuod. Muundang na kog tuon. Dili naman hinuon ko makakonsentrate. Muhigda na lang ko. Kinsa man katong lalakihan, no? Gwapo gid kaayo siya. Pa, mo eskwela namin ni Jeff, pa. Ang inyong bangon para paniud to. Ang akong lunchbox pa na nasa kumbag. Ni Ana sad sa akong bagang akong baon, pa. Naikwarta. Para ipalit ninyong mainom. Di mo inom og bugnaw, ha? O pa, Sige, pa. tanan. Ato na mi, pa. Bye-bye, pa. Bye. Pagtarong mo sa inyo pag-eskwela, ha? O pa, tanan. Mahal ko ka mo muna, Jeff. Pasaylo ako sa kong paghigpit ninyo. Kaya dili ko gusto nga may sama mo na ako. Kaya gamay ra grado. Kutob ra ko sa elementarya. Maningkamot kong trabaho. Tungod og alang ninyong akong mga anak. Langga, kung hain ka man karon gibutang sa Ginoo. Tabangi kog bantay sa atong mga anak. Nga dili sila makasubay sa hiwi nga dan. Tabangi ko langga. Hain naman is Jeff. Nanggawas man niya mga classmate pero siya, wa pa gyud. Akong atoon sa ilang classroom, be. Ni onaradig pa uli si Jeff kay matod pa siyang maestra nga akong gikasulti. Nananghid ka mo pa uli kay gisakitan sa tiyan. Bisag unsa ra may kanon gud. Mao nang naglain ang tiyan. Ako na lang usa ang muuli. Nahapon na lang hinuon ko da. Magdali ko kay basig na anas papa sa amo. Nagpahibaw ka unta sa imong ate muna. Gamuna kag pauli. Nalasugata si ate nimo. Kay hapit among ngit-ngit, Jeff. O pa Damian, sugaton ako si ate muna. Dool na lang ko sa amo. Mona? Oh. Kinsa to ni sangpit sa kungan? Wa mo kay nakitang tao. Mona? Siya?
Naara siya kilid sa dakong kahoy nagsantik. Siya ang lalaki nga permi na ko makitaan. Nagsulob gihapon siya lupos puti. Dool na ko. Muna. Iya kong paduolon. Muduol ko. Ate mo na! Oh, gisangpit ko ni Jeff. Asa man kapaingon na te? Paduolon ko sa lalaki nga permi na ko makita dong. Huh? Naara siya oh. Nagsandik sa dakong kahoy. Naunsa naman ka ate mo na? Sige ra magkag-ingon nga na lalaki nga nagputi. Pero waman di ko kakita bisag usa. Naara lagi. Naara siya oh. Dili makamutuon ako uy. Tukol ate ay. Daling natin mo na kay nana sa si Papa sa tuwa. Iya ko gisog ko nga ipasukat ka. Unsa? Oh. Naapagyapon siya nagparugo ka. Ismail siya na ako. Ate, dali no. Oh. May kane kay pag-abot ni Papa, kudayon siyang gisultihan nga ni una ko pauli. Kay ni sakit man ako tiyan. Wara masok ko si Papa te, nga nandugay ka. Kagwapo niya. Ate, uy! Kilig lagi ka diho! Mona, nang-invite sa iyang mga students si Miss Irish kay iyang birthday. Moadto ka muna? Kanus ama na, Emmy? Ugma sa gabi eh. Adto ta ha, Mona. Kuyog ta. Ugma sa gabi eh? Ay, murag dili man ko makaadtuan na, uy. Ano man? Happy ba ya si Miss Irish nga ni-imbitar na to? Kita ra ko ng mga students niyang iyang mga bisita. Adto ta muna. Kay tagsara bitaw ni. Once a year ra ba ya ng birthday? Ako lang suwayan og pananggit si Papa Damian ha, kung musugot ba siya, Emmy. Ay, ayaw na lang pananghiri sinoy damian mo na, uy. Kay sure ko, dili ka tugtan. Ayaw na lang pananghid niya, good. Total, kita may kuyog. Suod baya sila si Papa Isong nako og sinoy damian. Mao nga, kita sang ilang mga anak, suod sa, di ba? Dili. Dili. Pa, daghan man mi nga muadto pa. Naaman pud si Emmy nga anak ni Noy Istong nga imong isuod nga amigo. Moingon gi kung dili. Dili gyud na muna. Pa, amo magunang teacher ang nag-invite namo good. Iyang birthday. Bisag principal pa ang mangimbitar ninyo. Dili og dili ang akong tubag nimo muna. Nakasabot. Ni absence si Miss Irish kay nag-prepare alang sa iyang birthday. Ano kun nga wa si Miss Irish? Kaya nga naman na mo na. Balibaran unta nako siya nga dili ko makaadto. Dili gid mo sugod sinoy damian mo na. Dili lagi uy. Okay ra. Kamulay adto karong gabi sa ilang Miss Irish, Emmy. Na, nagdahom na baya si ma'am nga naa ka muna. Sultihin na lang si Miss nga wa ko tugot ni Papa Damian. Makasabot na lagi na siya. Nindot iadto muna oy kay kuhaon do tag sakyanan. Nindot good. Nindot nga lang. Kuyog na lang gud tamon. Kamu na lang lagi. Lisod na kaayo kung supako na ko sa Papa. Ngano di ay nga hadlok magyukas imong papa mo na. Kay mamunal magbakos. Sa? Daga ka na, bunalan gihapon ka. Oo. Ilabi nagsupakon ang iyang mga desisyon. Niya naturong tao-tao dang sakyanan nga mukuha na tanan. Mon, ikaw, saman. Ubanta. Kamu na lang lagi. Enjoy mo dito ha. Natural. Mga tugani may aron mag-enjoy. Kuyog na lang gud tamon. Kamu na lang lagi day uy. Dili lang gid lagi ko. Nya okay ra ka nga ikaw rang usa mo uli. Naaman si Dong Jeff. Sayo man tamang gawas ron kay nananggid man si Miss Iris sa principal nga pasayon tag pagawas. Aron sayo ta magkato sa ilaha. Ug sayo pa ta makauli sa ato. Mauna, kuyog na lang namo mon. Mamauli tag una. Timingon na to sa oras sa atong timpamuhi. Aron way kulba, di ba? Oh, na ang jeep nila ni Miss Irish. Oh, nagkuha na nato. Guys!
Manggawas na ta sa room. Aron, masiradaan ni sa janitor. Tanong mo na. Ay, ang imong ate mo na, Jeff. Hmm? Karong ikaw rang usaang ni Pauli. Waday mo li si ate mo na papadamyan? Mautanag ako nimo kung hain ang imong maguwang. Pag-abot na ako pa'y unang nakaablis pultahan nga may kandado. Ay, madays muna. Sa'yo man to silang gibuhian pa kay nag-birthday ang ilang maestra o gi-invite silang tanan. Ah, hala. Niuban ka nila si ate mo na. Patay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!